5 ka adlaw sa dili pa ang Pasko ug taliwa sa pagsaka sa presyo sa lechon baboy sa dakbayan sa Talisay, nagpabiling gihapon kining halinon. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Sagad bida ang lechon baboy kung adunay mga kasaulugan, ilabi na ning Kapaskuhan. Bisan sa pagsaka sa presyo sa lechon baboy, nagpabiling misaka usab ang demand niini sugod pa niadtong Nobyembre. Matod nining usa sa mga tindera og lechon baboy sa Lechon Park sa Talisay City, nga wa na sila mudawat pa og order sa mga lechon. Sukad pa sa Nobyembre, mukapin na sa 100 ka mga order sa lechon ang ilang nadawat sa tanang adlaw sa tibuok buwan sa Disyembre, hangtod na sa pagsugat sa bag-ong tuig. Tungod sa pagsaka sa demand, labing barato nga presyo sa lechon baboy, tag 8,000 pesos na, itandi sa 7,000 pesos nga presyo niini sa miagi pang Oktubre. Lami ba ang lechon, ma'am, sa kung sa asa ka, ma'am, ang lechon pinaka best gining lechon namo sa Talisay. Pinangita gini siya, ma'am. Lami kay ning lechon, ma'am. Labi ng mga Pinoy hilig kay lechon. Nakabuok naman tanan. Oh, fully book na gali, di kadawat na. Di na kadawat og order. Oh, fully book na. Wala na baboy. Wala ra hinon pasakay ang presyo sa kinilong lechon, nga mapalit og 800 pesos matag kilo. Matod ni Jean, halinon sad kaayo ang kinilong lechon baboy, gani mohurot silang di momino sa duha ka lechon baboy sa Lechon Park matag adlaw. Sagad sa nag-crave og lechon baboy, ang motuyo lang og suroy sa Lechon Park sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay, aron mo palit og lechon baboy. Usa kanila si Annabel Mangguba, taga lungsod sa Medellin, nga nag-take out og kinilong lechon baboy. Siguro part na sa tradisyon nga Christmas, maglechon jud. Oo. Sila, part sa celebration sa Christmas. Mag-runs out mi muna nga naghapit mi og lechon para sa among lunch. Oo. Galaag mi. Oo, family. Lamian man ug matud pa di kumpleto ang handa kun wa ang lechon baboy, apan pahinumdom sa Talisay City Health nga di magpalabi og kaon niini aron healthy nga musugat sa tuig 2025. Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.